mo na gani mga guys, nga niya mga pamilya pag kami manglakaw. Ani mga muraming mga bebe nga bulag. Hi guys. Nga ni gid kasamo karon padulong mi sa mo ang mama mo bisita mi kay mitras dili pa kay crowded ang mga tao. Onya dito na mi magkaon-kaon maniud to kaon lang way inom kay way kwarta. O dali na manakay na mo tanan kay asta nang inita. Mura mo-init og muulan. Ug mo day ni akong igsuon nga kanang manabatay sa barangay no kay para makakaon og binignit. Mao ra gid siya banggitan namo nga mga ngadji. Ari akong papa o nga buutan kayo nagdagkot-dagkot tay kandila murag way sala. Ako maigsuon akong mga anak ako ang mga pagumangkon nga nalipay diri nagkaon-kaon may kay naay baka daw gabi nga namatay nabanggaan sus nakatilaw gid ming tinan hasta mo ni pinakabida namo nga mga bata kaniyo perting kulita kaayo may na lang ni karon kay di na mamaak mulakaw-lakaw na magsige nagtambling-tambling kaniya mong baby girl mo ni siya pinakagwapa na mga baby girl ara na magsige lag libot-libot bisag init ay ngani gyud basta kauban na to atong pamilya way unsa ni way kakwan na to ang kalipay og mo lang to for today sige kamo na maminaw na lang mo sa amo ang mga tingog nga kwan nga pagkabibuha maminaw lang ta bisag di ta kasabot ing ani gyud sus ug basta naa ka sa ing ani nga lugar ba dira gid mo mahinumduman nga unsa ka maayo ang kinabuhi ba no nga mitras buhi ta magbinuotan ta di ta magsigig panglibag sa atong isig ka tawo no kung natay kahatag ipanghatag nato ang ugwa po tay kahatag di ana na lang Onya karon mo na ni na murag padulong na mi mga on kay murag lain naman gid ang panahon. Ya paniud to sad mo ginyuhan no kay para gatanaw mo sa akong video. Busog pod mo manya pasensyahe kay kunyo kay hinay kay ko istorya murag di pa gid anad ang baba mo yaw. Sige guys, bye. This is Mami Lan. Bata. Wait. Bye. Get.